Siguro nakapalit o nakabantay man tingali mo aning usa ka aftermarket motorcycle parts brand, nga taod-taod nang nakasulod dinhi sa atong nasud. Pero karon usa man diya ini ka motorcycle manufacturer. Kumusta mga kabisdak, bagong video na usab nga ato ang pagalantawon karon, ato ang lantawon ang storya sa kumpanyang Modenas, nga kaniadto nagtuo lang tang aftermarket brand motorcycle parts. Pero bag-o una ta magsugod mga kabisdak, kung hilig ka og mga ingon-ani nga mga content, mamalihog na lang ko sa pagsuporta niini, pinaagi sa pagtanaw sa tibok video nato karon. Ug ayaw usab kalimot sa pagpindot sa subscribe button ug notification bell, para mapahibalo tika kung naakoy bagong video nga i-upload, ug mamalihog na lang sad ko, sa pag-like, ug pag-share ining video nato karon. Para daghan pud ang makakita niini, daghang salamat. Ang kumpanyang Modenas, usa ka Malaysian motorcycle company, nga nanggama og mga gagmayng motorsiklo, nga naalang sa below 400cc. Ang ilang headquarters og assembling plant, anaa nahimotang sa Gurun, Kedah, Malaysia. Ang maong kumpanya nagsugod kaniadtong tuig 1995, nga diin human sa malambuon nga pag-launch sa kumpanyang Proton, nga usa gihapon ka Malaysian automotive manufacturer. Ug kini gisuportahan jud sa ilang gobyerno. Ang Gurun Factory gisugdan ug gidumala kini sa usa ka former Malaysian Prime Minister nga mao si Mahathir Mohamad, ug opisyal kini nga gi-launch kaniadtong October 3, tuig 1996. Ug kini nakig-collab pod sa mga dagkong kumpanya sama sa Sojitz Corporation, nga usa ka Japanese company. Khazanah Nasional Berhad, nga usa ka Malaysian government agency. DRB Hecom, nga usa ka Malaysian automotive manufacturer. Ug ang ilado og dakong motorcycle Japanese company nga mao ang Kawasaki. So pabor jud ni, may pagka semi-government jud ni nga kumpanya mga kabisdak, comment down below na lang. Ang una nilang modelo nga gi-release kaniadtong tuig 1996, ang Modenas Chris, nga usa ka underbone type model. Og kini na recognized sa nasud sa United Kingdom, og gituhon kin nila, nga usa ka American motorcycle brand. Kay atong panahon na pud nanggama naman day og racing motorcycle ang Modenas og niapil kini sa KR Motorcycle Grand Prix team. Ang modelo nilang Modenas KR3, na usa ka sports bike, og diin giapil kin nila sa Grand Prix team gikan tuig 1997 hangtod 2001. Ug ubos kini sa pagdumala sa Kenny Roberts team. Pag-abot sa tuig 2019, gi-anunsyo ni sa ilang business partner nga mao ang kumpanyang Kawasaki, nga mag-expand pa sila sa ilang product, og gipilian sa Kawasaki kung unsang modela nga i-market nila sa tibok Asia. Og under sa pangalan sa Modenas. Ug ang ilang unang nahimo atong tuiga ang ilang Kawasaki Ninja 250 series models. Siguro mga kabisdak ang mga nanulod niya mga Kawasaki Ninja model diri sa ato ang nasud gikan tuig 2019 hangtod karon, tinali gigama na kini sa Modenas. Comment down below na lang mga kabisdak. Sa pagkakaron bago pa lang ganito nag-release og bagong modelo ang Kawasaki na usa ka scooter model, nga mao ang Kawasaki Brosky 125, ug makita jud nato ang pangalan sa Modenas. By the way mga kabisdak naan ako'y review aning Kawasaki Brosky, ako lang unyang ibotang ang link sa description box. Sa tinuod lang mga kabisdak, mga early 2000, nakabantay nako aning Modenas nga brand, pero motor parts pa lang to siya ang nanggawas sa una, ug mismo nakapalit ko ug nakagamit ana nga brand.
nga replacement parts sa akong motor kaniadto, nga gibaligya na pud nako, ug to na apil jud ang Modenas parts na akong gitaod, murag rectifier man tingali to akong nagamit ato. Sa mga nakagamit karon sa Modenas product labi na sa mga nakakawasaki Brusky karon, share pud na ang inyong mga na-experience sa maong brand sa ato ang comment section. Daghan kayong salamat mga kabisdak sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video dinhi sa atong channel nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.